tay tubagon karon nga pangutana murag lima na ni sila nga gustong gyud masayod sa atong pag-explicar. And sulat ni San Pablo sa Hebrehanon chapter 1 kapitulo 1 versikulo 8. Ito na ingon dito nga ang imong trono o Dios, ang ilang hunahuna nga Dios ang nagsulti sa iyang anak nga imong trono o Dios. So muna ilang pangutana nganong si ang Dios kuno gitawag man niya yung anak nga Dios. Muna yung question karon ato nang tubagon Hebrehanon chapter 1 verse 8. Pero actually kuhaw na itong bilog ng chapter 1 sa dili pa mag-recap sa kadyo ito nagaging Domingo iskutan na to ang Isaias Divisais mga karoon na ilang balik-balikon. So gisite na nato ang error sa ilang pagkasabot kay ang ilang basa manggod no sa Binisaya o ang iyang ngalan pagkatawgon. Pero ang ilang interpretation, ang ilang saysay, ang bata mo'y pagkatawgon nga Diyos nga gamhanan. Dili man bata diha ang pagkatawgon nga amahan nga nagapadayon, no? Ang basa dito gyud sa ilang Binisaya, ang iyang ngalan ang pagkatawgon. So gisite na nato kanang asa sila na sayop diha. Kaya ang word nga pagkatawgon sayop na nga translation. Kay kung kuhaon nimo na sa Hebrew, kay Hebrew man pagkasulat sa Isaiah, Old Testament panguna. Nabutang dito nga term is kara. Q-A-R-A-H. Ang kara, nagpasabot, proclaim, dili tawgon. Proclaim. Ang iyang pangalan may ginaproklamar, may mensahe, may ginasugid, may ginasaysay. To tell, to say, to preach, may ginawali ang iyang pangalan. Sa ito pa, kuhaon na to ang mensahe sa iyang pangalan. So sayop na nga hubad na nga ang iyang ngalan pagkatawgon. Nya, ang ilang interpretation, ang bata na hinuon ang pagkatawgon nga Diyos ug amahan. So imposible. Pero dako ang sayop sa pag sabot o sa pag-translate. So mabito na ingon ni Pastor Billy nga ang translation isa ka nahimong hinungdan sa sayop nga pagsabot. Nakamugna sila mga sayop nga konsepto gumikan kay wala lagi nagtan-aw na nagutingkay. Ang pangalan pagkatawgon, ang bata lang ang pagkatawgon mali. Ya, sayop pag itong translation pagkatawgon. His name shall proclaim. Muna sakto diha. Sa ito pa may mensahe ang pangalan. His name shall say, shall preach, shall tell. May ginasugid ang pangalan. Nga unsa, Piliyaats El Gibor Abad Sarsalem. Dito pag pastor sa ilang translation nga prinsipe sa kalinaw, abila kay prinsipe, Kristo na to. Nalinya mo sa amahan, sa Diyos, sa prinsipe. Dili na prinsipe. Ang Sarsalem, ruler na siya. Ruler of peace. Tigpatuman sa kalinaw. Pag hubad og prinsipe, Kristo di kay prinsipe, hari ang Dios. No? Amahan. Actually, dili na siya prinsipe. Ang Dios tanang gipahinungdan na kanang amahan, kanang Dios, kanang tigpatuman sa kalinaw. Ginapasabot sa pangalan nga magtatambag nga kahibulungan. Magtatambag sa bata aron ikangkir sa bata, sa anak niya ang kalibutan in a very wonderful way. So tinuod man, nakangkir ni Ginoong Kristo ang kalibutan in a very wonderful way, kaya magtatambag kahibulungan. Iyang amahan to, iyang Diyos ang magtatambag niya. Tigpatuman sa kalinaw. Maraming kahulugan na ng Isaiah na ibisay sa. So, sa di pa tamo atugin sa atong main topic karon ang Hebrehanon, first chapter. Ato sang basahon ni mga text na to this. Itong Domingo pa ni, human sila nakapaminaw, nag-text sila, good PM, Pastor Sumilhig, o Brad Jensen. Believe ko sa inyong wali, tagayam ko, ata ang yam, dili lang ko magpaila. Okay, basig pastor ko na diri pa.
Pero paki-explicar sa mga verses nga Prof. Jensen o Pastor Smiling, paki-explain sa mga verses nga controversial kay kasagaran na diha ang sipyat tungod sa careless tinuod man nga mga interpreter o teacher. Sige, ato nang tanawon niya na padri Ilunggo niyo pulis ning Ilunggo good PM unsa man tong siling sang Jehovah's Witness man. Anong tanawan na alaan silang Jehovah's Witness, oh. Kag wala pa gid maintindihi ang ilang mga pangwakal. Kaya ang Ilonggo ano siling niya, oh. Good PM. Unsa man tong siling sang Jehovah's Witness man tanawa. Ila man god. Ako mao siya. Sugpayan na lang siya si Jehovah. Wa man si Kristo ingon siya si Jehovah, ingon siya ako siya, mao siya. Katong Kristo ba atong Mesiyas gi paabot. Sumpayan mo lang Jehovah. Di naalaan mo Jehovah's Witness. Kaya ang ilang Diyos, ang ilang Kristo, gamay nga Diyos. Di Jehovah's Witness gyud ang labas. Kaya ang ilang komparasyon ha, kalaway kasi ang komparasyon nila. Ang anak no sa tao, tao pod nga gamay. Ang anak sa baka, baka pod nga gamay. So Jesu Kristo kuno anak sa Diyos nga Diyos pod nga gamay. Tanawa, Jehovah's Witness ang labas. Di, ang ilang Diyos nga alam ko Jehovah, di. Mabasol mo na pumati oh. Good PM. Unsa man tong siling sang Jehovah's Witness man, wa pagid naintindihi yung ipangwakal gali. Ari pa oh. So nagwali bitaw before sa ato. So kini mga question about sa Hebrew-hano no. Unod sa ato na ning talakayon niya. Napay isa kini Hebrew-hanong gihapon yung tuyo ani. Pastor Sumilhig o Brother Prof. Jensen. Unsa ang masulti ninyo sa Hebrews 1:8? Ako pa yung question mark ko. Ang amahan mitawag nga Dios sa iyang anak, tanawa ilang konsepto. Ang amahan ko no, wala man nabutang di sa Hebrews 1:8 nga ang amahan itawag sa Dios sa iyang anak. Wa gyud pero ang ilang basa ba? Tanawa ato nang tanaw din ha. I-explicar nato na. Asa sila diha dapitan na sa iyo. Ato sang tanawon pa ring uban. Okay, hindi na lang ning uban kita sa kayo. Niya pa isa. Pastor, andam na kami maminaw sa pagpasabot sa Hebrew-hanon 1. Tanawa. Hebrew-hanon lagi. Pero ato sa itong tika po nilang giwakal na. Kaya sa uban tuod ito nilang mga istorya. No? Okay. Inaingon nila sa Juan 10:30. Bugtong lang kuno ang amahan ug ang anak. Una agad niya, amahan na gani, may anak siya. Diba? Pero bugtong na daw sila. Pero Trinitarian sila, ang ilang ituan, 3 persons. So, ang persona sa amahan, o persona sa anak, para sila isa ra di ay. Sa klaseng doktrina na. Tatlo ng personas, nag-istoryahay. No? May kalabikitan ng tatlo, may mga aktibidades ng tatlo. Pero kuno, bugtong ra. Sa klaseng bugtong. Tanawa na to ha. Kung basahon mo sa ining Juan 8:17 atong tanawa. Juan 8:17. Wa ko na dala yung Bisaya na Bible pastor. Wala siya sa imong bag. 8:17. Ato lang Bisaya ulit karon. 8:17 sa Juan. Ay, kinahanglan may Bible gid mo karong gabi ha, kaya ang Hebrews na to. Kinahanglan lagi mo ballpen papel. Ya old No, pag-prepare mo kay kana na ba? Ay old. Gina-explain na mo na with blackboard. Kanang may Kay di ba ni basta-basta kaning Hebrews mo ring daghan nalit ang dira. Karon tinguhaan akong ma-explicar sa inyo bisag walay blackboard. Pero ako lang hangyo kuha mo Bible daan. Old inyo. Old inyo. Nyo niya Old inyo gyud. old inyo. Niya ang kuan kining notebook niya bulpin ko mahimo kay take note niya atong isgutan karon ha. Pero sa di pa tanaw sa nato ning 1:8:17. Ano sila to?
17. Isisiti ang 18. Ato. Kaya ingon nila, bugtong ro na, kuno na, ang amahan o anak, isara gyud na siya. Diyan na to dire sa So, Juan. isisiti Sa 18. 17. Yeah. It is also written in your law. Nasulat sa inyong balaod, sumala ninyo ng Kristo, sa kining Kristo nagsultihan, ginasultihan niya mga Hudyo. Kay balaod ng Hudyo, balaod ni Moises, okay. That the testimony of two men is true. Ang pagpamatuod sa duha ka tawo, kinahanglan duha gyud ang magpamatuod, matuod. Sa ato pa di pwede isa lang kay word against word lang na eh. Di mo kasiguro tinuod gyud. Pero kinahanglan duha ang witness para ma-establishar ang pulong sumala pa sa Old Testament. In the mouth of 2 or 3 witnesses, the word must be established. So matuod ang testimonya kung dili lang isa. Duha ang nagapamatuod, okay. 18. I am one that bear witness of myself. Ingon ni Jesu Kristo, ako isa. Oh, ihap na ni, numero na ginihap diri. Ingon ninyo bugtong lang ang mahal ug anak ha. Muna basa niyo sa 1:30 ha. Church of Christ Incorporated, bago lang nahuman yung wali. Muna yung sulti. Pero diri ingon ni Jesu Kristo, isa ako nga nagapamatuod sa akong kagalingon, isa. And that Father that sent me beareth witness of me. Oh. O ang amahan na pod nga nagpadala sa ako sa ato pang amahan tuwa sa langit kay gipadala man sa yuta. Wala man ni anhi ang amahan ni uban siya. Ipadala ang akong amahan nga nagpadala sa ako sa ato pa tuwa sa langit sa nagpamatuod gihapon mahitungod sa ako. So duhagi sila. Kung tinuod ang iyong sulti, no? Nga bugtong raman si ang amahan ug anak nagpamatuod. Adi invalid iyang witness. Kuha nyo? Dili di pwede. Karang inyong ginisulting nga bugtong ra siya. So, paano sila maduha karon? Invalid na lang witness kung bugtong ra din nag-witness. O, reviewhan nyo na ha. 1, 8, 17, 18. Duha gid sila sa ihap. So, sa detong sa Juan 10:30, dili to duha sa isa sa ihap. Ito bugtong nga personalidad ha. Duha sila nahiusa. Muna ang punto diya sa Juan 10:30. Nahiusa sa saunsa. Basahon niyo gikan sa Juan 24 at 10:24 paingon sa 36 muna mo ilista niyo na sa inyo papel. Basahon niyo pag humana tong program pinakadlaw nga pagtuon mo Juan 10 sugod ka sa 24 hangtod 36 para makuha mo ang konteksto. Ang pasabot diha nahiusa sila sa bulahaton. Unsang bulahaton? Pag-alimas sa mga karnero na sa babaw. O pagpanag-iya sa mga karnero, klaro na diha. Kanyas 28 ba na, 29, binag-ingon na atong Ginoo. My Father. Ang akong amahan nga naghatag sa mga karnero sa ako, labaw sa tanan. Paano may isa ka personalidad? Church of Christ Incorporated, paano sila may isa ka mabugtong? Nga ang amahan labaw man sa isa. Nabay bugtong nga ang isa labaw sa isa? Labaw siya sa tanan, labaw pa siya sa anak. Kaya amahan labaw gina sa anak. Sa man yung mga simple lang ta. Pero amot nga nung di naman ninyo na masabtan, no? Nagahisgot pod kamo Church of Christ Incorporated. Pero klarohon sa namo ha, kami diri ang among pagtuo si Kristo anak sa Dios. Ang inyo siya ang Dios nga amahan pod. Pagtulong sa iglesia ni Kristo dili namo ha, ang ila pagkilala kay Kristo tao ra. Dili pod mi ana. Para mabawaan sa atong tipaminaw, dili kami iglesia ni Kristo Incorporated ang tao lang si Kristo. Dili may supak mi ana. Kasi Ginoong Kristo sa langit gikan. Pero dili pud siya ang Dios nga nianhi. Mo gani ingon niya nga gipadala sa Dios. Kay kinabuhing dayon na eh. Nga mabawaan nato nga bugtong ang matuod nga Dios, amahan ra. Juan 17:3. Kapila na namo nag-decide sa inyo. Pundasyon na sa among pagtuo. Og sa Ginoong Kristo pinadala sa iyang amahan diri sa kalibutan kay gikan na sa langit. Wala nagpasabot kay gikan sa langit siya ang Dios nga nitugpa diri dili. Gipadala siya sa iyang amahan. Ang nagpadala sa iya tuwa sa langit wa nay anhi. Ang inyong ginaingon nga kahibulngan og mahimo sa Dios nga siya na mismo gyud ang mag-anhi, mahimong tao, dili na pwede sa Dios ang integridad sa pagka-Dios inyo nang ginapasipalaan. Presidente man lang gani, patuon nyo sa kabukiran sa Sulo, paawayin nyo sa Abu Sayyaf, hindi na pwede. Naasa yung mga sundalo. No? Hindi pwede nga ang ulo, pinakaulo, mo himuon mong sakripisyo para lang sa tudlo sa imong tiil.
Oh, asa presidente mo sugutan na? Kinsay mga sundalo mo sugutan na ang presidente namin mismo adto. Kalukuhan na para sa gihimo ni kinsa. Itong anak ni Haring David, si Jonathan. No? Nagrebelde siyang amahan, nagkudita. Ang say tambag na sayop gihimo niya. Di ubad sa siyang army, di patay siya. Bitay sa kahoy. Wala gaingan ang Diyos. Di na ito pasipalaan Diyos, maingon nga siya ng imong tao. Kaya wala imposible sa iya. May mga imposible sa Diyos. Ang iyang i-violate, ang iyang nature nga matuod. Ang matuod wala ka bago-bago. Sa Jeremias 10:10 mabasa niyo diha. Siya ang matuod nga Dios. Siya ang buhi nga Dios. He is the true God. He is the living God. Siya ang amahan ni Jesucristo. No? So, naapay mga points lang among gina-take up karon kay mo ni ilang giyaw-yaw gainan. Naapay sila giingon nga si Jesucristo daw ang creator. Oo. Klarohan na mo sa inyo ha, kami, di pasangilan kami nila nga si Kristo daw, binuhat, created. Dili, iyan na sa Iglesia ni Kristo, incorporated. Kaya manalo gud. Wala may katuoan na. Si Jesu Kristo dili created. Dili po sa creator. Ang inyo po kay creator, di po may anak. Klarohay lang. Ayaw may pasangin lang ang Iglesia ni Kristo kami nga gatuo nga created lang si Christ creature, binuhat. Dili siya binuhat. Dili po may matuo sa inyo nga siya ang magbubuhat kasi ang Diyos. Kaya unsa siya? Mo gali gayon na mga firstborn, gihimog so gianak sa Diyos. Di binuhat balay na. Dili binuhat ang gianak. Wala buhatan na sa Diyos, gianak siya. No? So mo na kinalahi nato ka tatlo. Ang Iglesia ni Kristo ni Manalo, tao lang. Binuhat si Kristo, dili mi ana. Inyo pod siya mismo ang magbubuhat, siya ang Dios, dili pod mi ana. Ang among pagkilala kay Kristo nga biblical, siya gianak sa Dios. Wala siya buhata, dili pod siya ang nagbuhat. Amahan siya eh. Amahan niya ang Dios eh. So, dili pwede nga siya mismo ang gianak niya. Siya ang amahan, siya po yung mga anak sa iyang kaugalingon. Unsa naman ang istoryahan. So, ang anak-anak yun na. So, maingon pag mo sa mo ang Antikristo. Nabitalawon daw nato inyong mga versikulong gisay. Nagingon mo, Antikristo kami, kaya nagtuo kami kay Jesu-Kristo ang anak sa Diyos. Ang among ituuhan na, kining saksi, nag-iskot mong star witness. Kisa star witness, di. Ang unang witness nga, di man mo tuo ka mo sa witness sa Diyos. Ang Diyos nag-witness nga anak niya. Magbunya ko sa ingon ni sa Diyos, sa langit. Kining akong anak, higuman, di man mo tuo sa Diyos. Gusto niyo tao siguro ang tuuhan, di matanaw ta kay Juan. Ang forerunner ni Christ, sawa pa siya panganak sa babae, sa tao, si Juan Bautista. O sa witness ni Juan. Si Juan Bautista, star witness ni. Propeta man ka ang gusto ninyo, ha? Apostoles po, si Juan, si Pablo, nag-witness na. Nga anak sa Diyos. Ipagid mo, o propeta man yung gusto. Uno, sa Juan, 1:30. Itong basahon. I-witness nga propeta ang inyong gusto. Unsa ingon ni Juan? After me comes a man. Nasunod sa akon, ingon siya, itong kumplitohon, sinuganan, this is he of whom I said. Si Ginoong Jesucristo ginamin ni Juan Bautista, pagduol na sa iya. Kini mao siya, ang akong ginaingon kaninyo. After me comes a man. Nagsunod sa ako na isa ka tao man sa tanawon. Kay may lawas naman siya diri. Which is preferred before me. Mas labaw sa ako Mas halangdon pa sa ako Ano sa rason? Because he was before me. Wala pa ko na siya naglungtad. No? Ang inyo dayong mga Church of Christ Community, inyo dayong tanaw, Diyos good siya, kay wala pa si Juan, wala pa si Abraham, naana siya. Mali. Ang anak sa Diyos, kay wala pa si Juan, naana man. Di ba naulahi si Jesucristo ka tao? 6 months kay Juan? Nauna si Juan, 6 months. Ulahi si Jesucristo na tao. Pero unsa ingon ni Juan?
Mo ni atong kuhag base. Oh, mga Iglesia ni Cristo Incorporated manalo. Igo mo diri. Kaysa wala pa si Juan ni ana si Ginoong Kristo. Pero nasipyat po ning Juan, gibira po nagtudog, himo po nilang Dios. Si Ginoong Kristo anak sa Dios. Una po kay Juan, una po na kay Abraham, una po na sa tao, una pa sa mga anghel kay firstborn. Pero wa siya naglungtad pa rin sa Dios nga gikan sa way sinugdanan. May sinugdanan siya eh. In the beginning. Sa Salmo mabasa nimo dito, dos, you are my son. Today, I have begotten you. Karong adlaw, gihimugso ko ikaw, gipanganak ko ikaw. So may sinugdanan siya. Ang Diyos may sinugdanan. Naglungtad na eon sa ayos before nga walay matkwinta nga sinugdanan. Di mo matukib ang sinugdanan sa Diyos. Wala. Pero ang Kristo, in the beginning, my today, I have begotten you. You are my son today. Gihimugso ko, gianak ko ikaw. May time. Kung kanus nag-exist ang Kristo. Inyo dahil yung conclusion, siya na ang Diyos dili. Anak siya sa Diyos. May among ginabarugan. Kaya nga, sa may testimony ni Juan, sa 34, ilawas na ito 34, ha? Kay 30 man to, dirita sa 34. And I saw, may star witness ni, propeta ni, nakatubang ni Ginoong Kristo mismo. Nakita yung pagkunsad sa balang espiritu, gikan sa langit, gikan sa Diyos. Kung sa ingon ni Juan. Juan 1:34. And I saw, nakita ginako, star witness gisa ha? And bear record, nagka-testify ko, nagpamatod ko, that this is the Son of God. Mo na among ginabarugan, mga higala. Di kami Iglesia ni Cristo manalo nga tao lang si Cristo. Di po ni pareho ng Church of Christ nga Diyos Gyud. Ang among ginabarugan, dili siya ang Diyos, kay anak man siya sa Diyos. Dili siya tao lang, kaysa wala pa siya matao, nauna na siya kay Abraham, una pa siya kay Adan, una pa siya kay Juan. Una pa siya kay Satanas, anghel. Wa pa'y binuhat na siya. Gianak na siya sa Diyos dito sa langit. Nag-uban na sila sa Diyos sa langit. Una nga, sa 1:18, ingon si Juan, walay nakakita sa Diyos. Bisag kano sa bisag si Kinsa. Kinsa, ang anak lang. Alang nga, nag-uban ko sila sa langit. 1:18 na sa Juan. No man has seen God at any time. Bisag kano sa way nakakita sa Diyos. Bisag nagkayam na gani si Yesu Kristo. Kung Diyos siya, di nag-ingon na nakakita na ang mga tao sa Diyos. Ingon sa sa Juan 1:18. Pagsulat ani para sa langit si Kristo. Ano sa isulti? May nakakihapon sa Diyos. Bugtong na nga anak na nakakita. So, decide niyo kami ang Antikristo. Tungod nagtuo kami si Ginoong Kristo, anak sa iyang amahan nga Dios. Bitanaw nato tong gikot niyo nga ipasangin niyo sa base kamo ni ha. Unang Juan 2:22. Kinsang bakakon? Namutana si Juan, kinsang bakakon? Kabibaw kamo. Kundi siya nga deny o nagapangiwala o di motuo o nagapanaksi nga si Jesus, no? Ginadinay nga si Jesus mao ang Kristo. Kami Kristo gid siya, dili siya ang Dios kay Kristo man. Ang Kristo man dinihog na sa Dios. Dili mo pwede tawgon nga Kristo ang Dios kay magpasipala ka, ginadihog ba ang Dios? Ang pwedeng dihogon na yang anak, ang kanindot sa dihog ni Ginoong si Kristo kay full blast, hurot-hurot, without measure, way sukod-sukod. Ang tao ginadihog espiritu sinukod. Pero ang pagdihog ni Ginoong si Kristo, gihatag sa Dios tanan ang iyang espiritu. Way sukod-sukod. Ang nagadinay ana nga siya dinihog, kamo gadinay mo nga dinihog siya eh. Sa dihang ginahimo mo siyang Dios, di na siya dinihog. Siya na ang nagdihog. Di rahi na. Kamoy nagadinay. Kami waging may gadinay ngayon Kristo gidihog siyang amahan. Kamo nagadinay kay inyo siya man ang nagdihog na sa iyang kaugalingon po na kuha lang siya di murag naligo lang sa imong sarili. He is Antichrist o di anang ginaingon yung Antichrist who denies the Father and the Son. Giunsa nyo pag deny sa Father and Son nga kami nagatuog gid mi nga may amahan gid siya nga Dios. Og siya ang Kristo nga dinihog sa iyang Dios nga gitawag siyang anak sa Dios.
Una among pundasyon sa mong pagtuo. Matthew 16:16 ingon ni Pedro, ikaw ang Kristo, anak sa buhi ka Dios. Di ba diha natuko ng iglesia? Ingon yung Church of Christ kamo. Di ay kamo Church of Christ tinuod. Incorporated na mo, tawo ng himo sa inyo, nag-register na mo sa Securities and Exchange Commission. Kung tinuod pa kamo nga church, di niya pag-deny nga may amahan gyud, may anak. Oh? Ang naga-deny sa amahan ug anak, Antikristo. Kami mo gini among ginawali gyud. Si Jesu Kristo anak gyud. Sa iyang amahan nga Dios. May amahan gyud ug may anak. Ang inyo ang anak mo ra po'y amahan, di gid-deny nyo. The moment nga magingon kang anak amahan, wala na yung anak. The moment magingon kang amahan, mura ang anak, wala nang amahan. By swapping, you are swiping. Ano ang punto ha? Timan ninyo. Sa dihang ginaswap nyo ang amahan sa anak, o ang anak sa amahan, ginaswipe nyo, ginawala nyo. Gina-erase nyo na ang relasyon sa amahan o anak, kay ang amahan, gihimo nyo mga anak. Ang anak, gihimo nyo ang amahan. Mauna ang sikreto ng Satanas pagbuta. Kamu pa yung Antichrist kami, tanaw nyo ko galingon. Basa-basahan nyo utro ning unang Juan 2:23. Whoever denies the Son, diha na. Ang nagapanginwala sa anak, does not have the Father, disgrasya na. Kami anak yun mong ginasiguro. Kaya kung may anak sa Diyos, may Diyos nga amahan. Asa tadado sa anak, sa iyang amahan. Ang ipasabot sa anak, iyang amahan. Ang sa purpose ni Kristo nagkanhi, aron ipasabot o ipailang iyang amahan nga Diyos. Inyo, ang nailhan nyo, ang nagpailang mo, nag-ilan yung amahan ni noon. Diskaril din yung doktrina ba? Ang anak ni Anhi para ipailang amahan. Ang yaman to sa langit ba, amahan namo nga naa sa langit. Ang inyo, amahan namo nga naa sa yuta. Agoy. Ang amahan nga naa sa yuta sa Satanas. Kabalo ba mo ana? Ang amahan nga niya sa yuta si Satanas, the father of lies ni Ani sa kalibutan. Sundan niya ang anak sa Diyos. Ingon niya, kung ikaw ang anak sa Diyos, di pag isa mo to ang anak sa Diyos, pareho sa inyo. Di mo to ang anak sa Diyos, ha? Mga Church of Christ, o Iglesia ni Cristo. Kini mo ni among centerpiece among doktrina. Sige ng Isu Kristo, anak sa Diyos nga langit, gipadala niya sa kalibutan, o nag-angkon og lawas. So ang iyang lawas, secondary lang po. Kung may Iglesia ni Cristo, ayaw mo pag-ingon, nga tao lang siya. Sa original nature ni Isu Kristo, di siya tao. Dili po siya ang Diyos. Anak siya sa Diyos sa original nga nature, spirit. A life-giving spirit. Iluuban sa Diyos dito sa unang panahon sa wala pang kalibutan. But in the proper time, appointed time, ipadala niya diri. Unang Pedro 1:20 and 25. Pero pa nato ning 2 John verse 7. Many deceivers, sige mong hiskot kayo nagmanliling la, deceivers. Ano na to kasi naga-deceive ha? Many deceivers have gone out into the world who do not confess Jesus Christ, Jesus Christ, sa inyo ang Bible, Jesus Christ, coming in the flesh. This is the deceiver and an antichrist. Kami nagtuo kami na sige ng Isu Kristo, niabot sa unod sa secondary nature. Niabot. So, dili siya unod in original. Secondary, supplemental lang iyang unod. I-supplement sa iyang original nature. Nga dili gad ha, kung dili, anak sa Diyos. Inyo dayon, mulakto dayon mo. Diyos siya gano'n kay, di ba di sa tao, no? Ang iyong argumento kay dili sa tao, Diyos dayon, dili. Anak gid siya sa Diyos. Munang dili gina mo buhian, kay Antikristo mo buhi niya. Mudila yan na. Unang Juan 5:5, si mong istorya gihapon og mga deceiver og Antichrist. He who does not believe that Jesus is the Son of God does not overcome the world. Na usaon yung pag-overcome sa world. Ang pagtuo lagi nga si Jesu Kristo anak sa Dios. Daadi ang kadaugan nato sa kalibutan. Unang Juan 5:5 to. Unang Juan 4:15. Whoever does not confess that Jesus is the Son of God, na kani. Ang dili mo tug-an, dili mo wali. Inyo ginawali si Jesu Kristo amahan. Si Kristo ang Dios. Amo ginawali ha. Dili pod pare sa Iglesia ni Kristo nga Kristo taura, anak ni Maria. Pareho ka mo nalapas ba? Isa ligas kulang, isa ligas sobra. Tao lang Iglesia ni Kristo, Dios gyud sa inyo Church of Christ. Ang amuha ani si Jesu Kristo gyud ang anak sa Dios. Unang Juan 4:15,
ang kinsa man nga dili mutug-an, dili mag-confess, dili magwali, no? Nga si Jesus maong anak sa Dios, God does not abide in him, wala sa inyo ang Dios. O he is not in God. Ang kamo pod wala sa Dios. Masaag day mo. Asa day mo, dapita. Asa mo pulot na kamo asa mo nagpasabak ron. Kay ang nagawali di ay nga siya anak sa Dios, na sa Dios nag-abide sa kanhi. Tigil siguro ato panginig di ka punta na pinindot unta ni. Sa kanhi panahon ang Dios nakigsulti sa mga gidikanan pinagi sa mga propeta. Pero di sa bersikulo 2 nag-ingon siya karong panahon na ingon siya kaputan ni Kristo nagpakigsulti na siya sa pinagi sa iyang anak. Bukada ni sa Hebrano na anak kasi ingon sa iya kaugalingon na gihapon nga nagpaanak-anak kundi anak dito nga iyang gi-appoint nga unsa here manununod sa tanang butang and through whom he made the universe. Tanawan yung doktrina gaina Church of Christ, si Jesu Kristo ang creator. Patanawan nyo sa versikulo 2 Hebrews 1 verse 2. Pinaagi day sa iya gihimo sa Dios ang universo, kalibutan, langit, kanawalangan, kamalangan. Pinaagi sa iya, dili kay siya ang naghimo. Say, meaning sa pinaagi, through, by. Kung sa English, by na siya. By him, through him. Abi man niyo siya mismo, dili. Ang by him og through him, because of him na, tanawa ko niyo ang grammar. Kinahanglan niyo po ang grammar para maintindihan po nila ang translation ko. Abi na ang by him siya na mismo. Magpirma ka gani nga by lang, dili ikaw. Dili ikaw mismo. Nagpirma ka lang by authority. So ang tanang binuhat gihimo pinaagi kang Ginoong Kristo. Dili kay siyang naghimo. Siya ang dahilan. Mutong naa sa Juan 1:3. Si Ginoong Kristo ang dahilan nganong gihimo sa Dios ang tanang butang. Kay paharion niya ang iyang anak. Unsay harian way tao? Usa pod kaunon sa tao kung may tanong wa isda. So maghihimo na lang sa Dios ang tanan-tanan gikan sa yuta hasta mabiton adlaw bulan makanunon sa tao dagat tubig hangin kahayag kay para may harian niyang anak para sa iyang anak na o sa butang diri siya ang manunod sa tanang butang anak god kung manunod gani dili siya ang Dios mismo siya mismo ang Dios sa pay manunod sa yan sa manawin ang manunod ang anak mo. So gina-emphasize din ni Paul dili na si Juan dili si Pedro nga si Kristo anak gyud sa Dios manunod unya siya ang dahilan nga naghimo sa Dios ang tanan. Okay, daghang bersikulo pero di na nato ma-take up na tanan ha. Diri sa bersikulo 3, ang anak mo ay kahayag sa himaya sa Dios. Dili siya ang Dios kundi siya ang himaya sa Dios. Dili man himaya sa Dios. Katong dito sa Titus 2:13, himaya sa Dios man ang magpahayag. Himaya sa dakong Dios. So, dili kay ang Dios magpahayag. Inyong interpretasyon kay Dios nga dakong Dios may magpahayag si Jesus Christ. Dili. Ang magpahayag diha epipanian tus doxes sa Griego. Ang magpahayag diha ang himaya sa Dios. O dili sulat pa ni Pablo ha. Okay. Laktod na ta kay magapiki ng oras. Bantayin niyo ang verse 8 na lang. Laktod na verse 8. Abi nyo hangtod ni sa verse 12, ha? Kining atong hisgutan karon, dili lang verse 8, inyo manggod verse 8 lang. Ari ha? Asa mo na sa'yo, bantayan nyo. Take note nyo ha? Sa inyong Biblia, sa English, ana sulat diha, but to the Son, he said, or he says, he says. Tanawan yung he says diha. Di ba na italics na? Siya nag-ingon, kung sa Bisaya pa. Tanawan nyo, gi-italics na, kung sa Bisaya wag italics, sa English gi-italics na, unsay pasabot na kung gina-italics, nakabalo mo. Nganong gina-italics na sa Biblia, kung bang words. Kay gi-supply lang na sa translator, tindihan nyo, i-take note nyo diha. Basta gi-italics yan yung mga words sa bersikulo, wala na sa original. Gi-italics siya, ang pasabot, basa-basa sa mo sa mga primerong pahina sa Bible nyo ha, na instruction diha, makakita kung kamog na italics, nagkatakilid gud nga mga words, no? Murag hilay, naghapay, italics na. Basta na italics yan yung mga words or phrases,
Gisupply lang na sa translator. Masay pasabot, wala na sa original nga Greek o sa sinulat. Na isa na sa lesson ninyo ha. Yan, himo naman to Bible study ni karon. Balik mo sa uno aning Bible study. Wa mo kabantay nga basta italics gisupply. Sa ato ba walay he said diha. Ang nasulat dito, mahitungod sa anak, maura. Muna question yung mali. Nagaingon mo nga, nganong nagsulti man ang Diyos sa iyang anak? Wala nagsulti ang Diyos diya sa iyang anak ko. Asa diya nagsulti ang Diyos sa iyang anak? Walay gisulti diya ang Diyos sa iyang anak. Dili Diyos ang nagsulti anang ang imong trono o Diyos. Dili Diyos nagsulti ana sa Diyos. Diyos may gisultian diya. Ano yung saktong hubad? But concerning the Son. Title niya siya. Title lang ni Pablo. Mahitungod sa anak. O sa nagibuhat ni Pablo, nikutlo dayon siya sa Salmo ni David. Kanang ginabasa niya, imong trono o Diyos, dili na sa pulong sa Diyos ha? Pulong na ni Haring David. Asa makita? Salmo 45, 6-7. Tiknot niyo lang, unya na basa ha, maminaw sa mo. Salmo 45, 6-7. Versikulo 6-7 ha? Kinutlo na ni Pablo dito. Dili na pulong sa Diyos. Muna mali na kadaan yung question. Ang Diyos kuno nagsulti sa iyang anak nga ang imong trono. Dili Diyos nagsulti diha. Kanang siya nagkanayon, siya nagsulti, wala na. Addition lang na sa translator. So, asa diha ang anak, kay parte magkani sa anak. Si David nagsulti sa Diyos. Diyos ingon siya ang imong trono, may duha ka importanteng bagay diha, mo kinahanglan ta blackboard gini. Ilista niyo lang diha ha, isa ka bagay diha. Ang trono sa Diyos may katapusan. Isulat diha, trono equals may katapusan. Ikaduha nga punto, ang sitros, ang pagkamatarong mo'y sitro sa imong gingharian. Butang na po diha number 2, sitro. Kahit na mo sitro, baston, equals na po diha, righteousness. Ano importante nga punto makuha mo diha. Diri sa versikulo 9, diha mo na makita ang anak. You, ikaw, mo na ang anak. Kamo agabantay ang pulong ni David paingon sa Dios, inyo nang ingon lang nga mo na to ang Dios. Ang anak dili, ang anak niya sa bersikulo 9. You, ang anak ni, have loved righteousness. Gihigugma mo ang pagkamatarong. O gikasilagan mo ang kadautan. Ang anak niya, busa ang Dios nga imong Dios. Kamo na ang anak kay may Dios siya. Klaro ha? Kining anak may Diyos. Nga iyang Diyos. Diri nasipyan mo. Ano yung makuha ni? Dito lang mo sa utso. Lahos mo sa nibi. Mao ni ang anak gisgutan diri. Nga nung isite pa man to ni Pablo tong si babaw ang imong trono Diyos. Importante mo itong duha ka punto. Nga ang sitro, tong baston, pagkamatarong. Unia karon, tinsay mo pasar nga muguni sa sitro sa Diyos be? Sa gingharian. Ni ang anak ko, gihigugma mo ang pagkamatarong, gikasilagan mo ang dautan, busa ang Diyos nga imong Diyos. Nakahinumdum mo dito sa iyang gisulti sa Juan 20:18. Magakaya ba ko sa akong Diyos nga inyong Diyos? Sa akong amahan nga inyong amahan? Mao ni siya oh. Ang Diyos nga imong Diyos. Sige na, Kristo may Diyos. Has set you above your companions. Gibutang ka labaw sa imong mga kauban by anointing you. Klaro na, Kristo na di. Anointing eh. Gidihog ka. Ngano na kaingon ko kaning noybe si Kristo ni? Gidihog oh. Gidihog ka sa lanas kalipay. Muning Kristo. Verse 9. Dili tong verse 8. Pulong to ni Pablo, ani David, ngadto sa Dios. Ngano gisite pa man good ni litag ni sa inyo. Litag ni sa mga wa nagtarong og tuon. No? Abi niyo kat magisumpayan man pud sa mabasa man pud ni translator pa sumpay-sumpayan og siya nag-ingon, wala na siya nag-ingon. So kung di mo kabantay, wa kani mo katuon nga kanang italics na pinahapay di ay. So kanang pinahibi bitaw nga mga likpan, pulong. Supply lang na mga brads, mga sis, no? At least mabawan ninyong sikreto ngano nagakasayop ang translator ang mga mga pastor pang ba no? O nakasayop kay ngano lakto diretso din sila nga sa anak, dili ni sa anak isulti pa kining verse 8. Ang sa anak sa verse 9
Kinutlo ni sa Salmo 45, 6 ug 7. So kay duha man tong punto ni Pablo sa pagkot niya kay Haring David, no? Sitro, o kinang sitro, pasado na si Ginoong Kristo. Siya nagimugunit sa baston sa pagkamatarong kay kasila gamay dautan gihigog man niya pagkamatarong. Mo nang nipasar siya nganong siya ay gidihog sa Dios. Bisan pa daghan namang tao na una sa iya, nganong di man si Juan Bautista, nganong di man si Moises, nganong di man si David. Nganong ang anak man gyud si Ginoong Kristo man gyud, siya gid gidihog kay siya may nakigugma sa pagkamatarong. O gikasilagan niya dautan, siya gipili sa Dios nga iyang Dios, so may Dios gid siya. Klaro diri sa verse 9. Ang dinihog, ang gidihog, may Diyos nga iyang Diyos. Yes. In the beginning, ang diri sa yes, bantay na pod mo, kinutlo ng gihapon ni sa Salmo. Unahan ta na kamo ana, i-take note niyo diha kasi malipat pa. Salmo 102, 25, versikulo 25 hangtod 27, abi niyo si Pablo insulti ani o Dios na pod insulti ani sa Dios dili. Kinutlo gihapon ni kargado ni kinutlo kining sa Hebrehanon. Kuha nyo na, 102, versikulo 25 hangtod 27, kinutlo na pod ning 10, 11 ug 12. So ayaw mo paghunong sa versikulo 8 lang, mayon mo gisulti sa Dios o yang anak Dios. Mali. Kuhaon niya tibok istorya gikan 8 hangtod 12. Kay puro ni kinutlo ni Pablo. Ay na smart ka. May pagka-detective ka magbasa ng Biblia para matukib mo ang kamatuoran gyud ha. Detective, Bible detective ta, ari. Sa Diyos gikutlo na pod ni dili pod ni Kristo na gihapon. Sa sinugdanan o Dios. Pero dito Lord sa inyong Biblia na Ginoo. Tinuod lang kay kinutlo man na sa Salmo kung Biblia niyo basahon, Jehova. Sa sinugdanan o Jehova, na dito. Samo di man Jehova. Upat ra ka litra mo ha. Sa sinugdanan niyo imong gi plaster ang pundasyon. Gipahamutan ang pundasyon sa kalibutan. O ang kalangitan binuhat sa imong mga kamot. Genesis 1:1, kinsa naghimo ni Kristo? Dili. Sa sinugdanan gihimo sa Dios ang langit ug yuta. Dili si Kristo naghimo sa langit ug yuta. Genesis 1:1. Pasangilan na po si Kristo na po ning nagbuhat sa langit ug yuta. Kay sa Dios lagi. Dili ang pahinungdan na po ni David, ang Diyos ha, kagis limit lang dito si Jehova. Sa amo siya. Sa 11 sa ingon, they will perish. Mga wala sila, mga hanaw sila, mga dugta sila. Apan ikaw, o naa sa 11 ang anak. Tanawa niya 11 ha. Ang anak dire. Apan ikaw nagapabilin, nagapadayon. Ang binuhat sa Dios mahanaw. Mga saksi ni Jehova, ingon ninyo, di gid mahanaw kalibutan, ug langit. Tanawa oh. Mahanaw ang langit ug yuta, kakambyuhan man na. Apan ikaw, mo na ning anak, magapabilin. Pagahipuson tanan nga daw sama sa panapton kanang mabinuhat, lukuton. Apan ikaw, diri sa 12 na ta. Apan ikaw, magapabilin. Magapabilin nga mao sa gihapon. Ug ang imong katuigan dili mundang, wahay katapusan. Sa 12, ang unang ikaw diri, si Jehova gihapon na ha, ang Dios will rule them up like a robe. Pagalukotin mo daw sama sa kapa. Ang Dios maghimo ana. Sama sa mga panapton, makambyuhan sila, mausab sila. Ang sumpay, period na to. Apan ikaw, kining ikaw diri nga ikaduha, mo na ning anak, magapabilin sa gihapon. Ug ang imong katuigan walay katapusan. Mo na anak. Sa ato ba diri sa gikuton ni Pablo diri, gikan sa Salmo, bantayan nimo dili puro sa anak ni gipatinuod. So diri kay lukuton man ang mga butang, si Ginoong si Kristo magpabilin man magpadayon, sumutubag na dito sa bersikulo 8. Ang imong trono o Dios way katapusan. Ang trono sa Dios ha, Dios gid trono sa Dios gid sa langit nga Dios ang amahan. Way katapusan. Si Ginoong si Kristo ko way katapusan diri sa bersikulo 12, 11 ug 12. Ang ngayan siyang mulingkod sa trono sa Dios kay wa man po siya katapusan. Mao na ang pagsabot aning Hebrews chapter 1 verse 8 to 12. So pasado tanan si Ginoong Kristo dito sa kwalifikasyon sa verse 8. So kita niyo na nga unsa ka importante ning verse 8. Gipahamutan sa ni Pablo pinagi sa pagkutlo kay David.
sa duha ka importanteng butang. Ang trono sa Dios may katapusan. Kinsa mo lingkod, alangan ang mamatay paningkuron mo diha. Ang nakapasar, versikulo 11-12, si Jesucristo kay wala sa katapusan. Ang baston, kinsa mo gunit, sumala sa versikulo 8. Kay matarong man ang baston, katarungan. Pasado si Jesucristo sa versikulo 9. Di kasilagan niyang daw panghigugma ang pagkamatarong. Si Ginoong Jesucristo ang istorya diri ang angayan mulingkod sa trono sa Dios kay sa katapusan. Ug mugunit sa baston kay siya nahigugma sa pagkamatarong. I hope na kuha ninyo. Nindot kini og sa blackboard ni himuon pero siguro take note man kung isundan ninyo mahibawan ninyo, no? Napiki sa oras man na nato ma-take up ang uban pang detalye. Balik ta sa sunod. Balikan natin sunod og katong gisaad po nako sa mga texter nato ang Juan 1:1. Isa po na nakalitag sa ilaha, importante na. So, balikan na natong detalye ni po.